Hello mga ka-DJ, mayong adlaw ka natong tanan no. Pagkaroon dahil no, mag-upload na sa taog laing sumpay na atong sunggilanon sa estranyo sa gugma. Kung sa dili pa, ako dahil basahon ng dahil pila kalugas nga nagkunin. Si Jenny Oliverio, hala, kadali ba, salamat kayo ha, ganahan kayo kung anong daramaha. Salamat kayo Jenny sa imong pagkanarayang pagpaminaw. O kang Isim, salamat admin sa part 13, minaw lang ko admin while working amping tanan diha. Amping sa diha Isim, salamat kayo sa imong pagkanarayang pagpaminaw. O kang Late Sevmen, hello idol, thank you kayo sir in town kanindot jud ning dramas. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Marisa Arancon, salamat sir idol kay naa jud ang 13, sana abot sa 20 aron tuloy-tuloy ang pagpaminaw. Thanks kayo and idol, salamat kayo sa pagpaminaw Marisa. O kang Juan, mamatay ra ba taon si Lily ani og ibon sa kayo ending bad. Daghang salamat kuya sa paspas kayo ka mo-upload ang ping always. Salamat kayo sa pagpaminaw Juan. O kang Jing TV, salamat kayo dol, lingaw jud mi ayo matag adlaw. Salamat kayo sa pagpaminaw Jing TV. O kang Ima Madura, hay nako mahimuot kong daliya og magtapis og shower curtain. Salamat sir, lingaw kayo. Si Arnel og Dalia, mao gyud, salamat kayo sa pagpaminaw Ima Madura. O kang Marisa Aracon, idol, sobrang OA na pod kayo si Dalia oy kun Lili kailan mo magkaanak. Salamat kayo sa pagpaminaw Marisa Aracon. O kang Rocky Vlog, minaw sa kulod, salamat kayo sa pagpaminaw Rocky Vlog. O kang Zini Gyapon, si Riboris kay dool na sa mua, pero patay naman siya, maulagi, patay na gid. O dito maglangan no, ato ng sugdan ang part 40 ni atong sugilanon, estranyo sa gugma. O salamat kayo sa inyong pagkadunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, teta magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong buhilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang po. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di kasi mo problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Kiyas mo ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kong datana. Kay dili ikaw ang tagtiya sa mong kinabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Flores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Estranyo sa gugma. Ang miagya to na Seran, unang adlaw sa pag-uban ni Dalia kang Arnel sa trabahoan ini. O gi-welcome sila ni Yvonne. Tuod man, dili kayo komportable si Dalia sa opisina. Labi na gyud sa mga meeting nga gitambungan ni Arnel. Samtang si Lily sa laing bahin, dunay plano kang Jigger. Mao nga gisakay-sakayan na lang niya ang lalaki. Tuod man na mauli na sila si Dalia ug Arnel,
Karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Estranyo sa gugma. Tarong bitaw na. Sige pa inumduman na. Sige guba da ini. Oy, Ay, Miss uy, Lily. Bilyo! ay kaya niya mo. Ha? Doon natin nanawag ni mo ganina. Nanawag? Kesa man? Lalaki man to. Oh, Di mo masulti siya ngaan. Manawag ko na siya balik ni mo. May kasabot ka bang lalaki nga manawag dinis bay? Lili? ah? Klaruhan na lab ha? Basin nun sana na. Uy, love. Ayaw pa tagaw pangabubuho, uy. Kay, wapay ako iso din sa syudad. Ay, sige. Nakaw na. Sonas bay. Ooy. Hilyo, Sir. kinsa may nakatubag sa mong tawag. Ako gid sir. Kay, mingo man asala. Wa may katabang bisag usa. Ni pagsuda ko, may bagting mga telepono. Mao nga, ako lang itubag. Og lalaki gyud ang nanawag. Oh, sir, lalaki gid. O si Miss Lily ang gipangita. O ba siya magpaila kung kinsa siya? O gunon sa iyang tuyo sa akong asawa? Wa ra ba si Arnil? Pagkaibaw niya nga, minakaw mo, nga nanarbaho mo, gibutang niya ang telepono. Narang telepono din sa sala. Kinsa mo kayo nanawag na ko ganina? Artistahon din ni Sir Nelda. Pasuko-suko pa. Nga doon ay lalaki nanawag na ako. Gala sa ng teleponuhay. Bagting sa... tubagon dili. Tubagon dili. Ako ba kanina tubagon, no? Timpa, man si tao din sa sala. Ako na lang ni tubagon dyan, oy. Hello? Hello? Hoy, nga di makamutingog? Ha? Hello? Kasi mo toyo. Isulti din nangan, kaya akong tawgon. Hello? Kinsa man na? Sama na. Ha? Mao na ang lalaki nga nangita nimo ganina? Uy, ang butoy. Di man mo tingog. Ang baby. Sumabsa ka, uy, mo salap nihon dayon. Hello? Hello, kinsa man ka? Unsa may tuyo nimo sa akong asawa, ha? Hello? Hoy, kung kinsa man ka, ha? Pasidanaan talagang daan. Nga ayaw na panawag diri, labi na sa akong asawa. Kung di ka gusto gubots kinabuhi. Ay, kung hindi pamudak niya. Magkulat man sa tani mo. Dali, skorto na to. Aray, uy, Dali. aray. Basta ba, aral. Dali, diri. Ay, kubudlot, ha? May kami hagog na siya maayo. Makasibat ako. Hindi lang unta siya makamata. Hindi lang yun unta. Asa man ka? Ayaw korek-korek siya kay makurasyan ko. Mura magkagkumo taon, Luy. Mura kang tagulilo, magkagtagtunga. Yan. Ay, ginoo ko. Tunga-tunga dyan ko. Nagtuon mo sa kanang hupo-hupo nga style. Okay ko na nga na magupo-upo. Hindi ko ba tingog sa taon, Luy? Samtang layo pa ka. Wala ki. Hindi may mong musangpit ko ni Mus layo pa. Kay ko na gutay ka. Dili kayang makabati. Asa man ka? Patay si Gino na. Kamagawas ko. Mabalik ka tayo ko. Ay. Kaya pa do kaya? Mahiglatan ko rin bana ni mo kung maduway kaya. Mabalik ka lagi tayo ko. Sige, alis ako. Ganong di magkikamutugan kung kinsa ang nanawag? Masa-masa ka, uy. Di yung ka makagawas din sa kwarto. Kung di ka mutugan kung kinsa ang nanawag. Wala ka siya mutingog. Masa ba ako isulti ni mo? Na namati naman siya sa kutingog. Doon na yung kay gidudahan kung kinsa siya. Busa sulti ko. Sulti ko sa tinod, Dalia! Ay, basta malagi ako isulti. Ngawa mo dyan kung makabatay siyang tingog. Mga, di dyan kung makailakin sa siya. Samsa ka, oy. Manginaot lang ko nga nagsulti ka sa tinod. Kay magubot yun ta karon. Kung doon na kay buhaton nga di ko may bawo. Da, may baw lagi ka. Sa tanan dyan akong buhaton, may baw dyan ka.
Bisan pag makagusto kog laing lalaki, pahibaw ko ta jud kag kinsa siya. Oh, Hoy! Hoy, asa ka? Ay! Kalami arag batasa na. Kalit na magsuko. Nika, mayuha mo dag pangabubong tawahan na da. Murag yung true. Pero, kinsa masagyog ka ito nanawag, uy? Ano di ba sa siya mo tingog? Nanira ka to sinako? Ay, sus, makalabad sa uning batasan ni Arnel. Mukalit lang yung kalami. Kamay sipyas ako isulti, silot gidayon. Belyo, Oh, Sir Arnel. Ngano, sir? kung mubagting ganin ang landline kanang sa telepono sa sala, ikaw tubag ha? Oo. Sige, sir. Ayaw gid ihatag ni Lily ang telepono. Kung lalaki ganay manawag, pangutanan kung kinsa siya. O kung anong nanawag siya ni Lily. Sige, sir. Total, wa man say lain laki din eh. Pedra, ani ko sa sala magbantay. Sige, Belyo. Tiya ka lang. Pahita ni mga dato mag-away eh. Kami mga katabang mabutan sa sugo. Pero okay lang eh. Nitukar ng kabubuan si Arnel. Tungod sa trabaho ni Miss Lily sa una. Salamat nga. Nagagawas ko sa bahay. Kinala makatawag kong Dalia. Hindi na ako makaanto si Jigger. Pasukaon ako magunahuna niya. Na binagmahubog. Luod na yun. Nang? Nang? Patawag ako sa telepono ha? Paitay ni uy. Niya natugo sa bahay ni Arnel pero di pa sa akong makatug. Kaya wapay panihapon. Kung akong banabana, sapot-sapot sa gawas. Magsamsan niya akong gipati. Mura lagi kong malipay ay kumangigi na si Arnel na ako. Yabag. Mura mo ko bayawon kung makita na kumura siya mga bubo. Bisag atik-atik ra. Ay, nayabag namang yun akong kinabuhi, uy. Mulili ko gamay sa sala. Ay, la, si Bilyo man din na sala. Nansa man na siya. Nagduka-duka man din sa sofa. Bilyo? Uy, Miss Lily. Ako, Ikaw lagi ka. gilaay lang ko dito sa sud sa kwarto, oy, Bilyo. Maragtuan mo to sa luyo sa bahay si Sir Arnel. Di man siya gusto na ko ikasulti ron. Ikaw nga kung gusto ikasulti. Ah? Uy, murag, di matingi maayong magsulti ta, Miss Lily. Kaya murag, abubuan naman kay Sir Arnel karon. Basag din na siya, oy. Ay, hala, may nanawag. Ay, tubagan na, Bilyo. Kining Miss Lily, nanugo na kay Sir Arnel nga, ako gina mo tubag kung doon ay manawag. Ha? Oo, lagi, sige. Tubaga. Sige ha. Ako na rin tubag, be. Ayaw lang. Nanoon sa mga kabilyo, oy, muali ka man. Kining, ayaw lang, ako na tubag. Ayaw na, ma'am. Ayaw na, ha? Ikaw Ma'am. pa. Basag din na imuhang sir, oy, nga, maugtas sa diha. Basta, pabagtingin niya ako tubag, ha? Pero, ma'am, ayaw lang lagi. Basta, aligi kahadlok ani mo, sir. Musulti ko sinuod kang Sir Arnel nimo kung di manawag na ako. Salilang ko na ako. Di lang ka maangin kung panalit makailakos na nawag. Ako ginoy ni report ni Arnel. Basta pag bata ang manawag na ako gihapon ni sulti ka Arnel. Ayaw lang yun, Miss. Ayaw lang yun, Miss Lily. Mahugugod nga. Ako kang gitugtan, good. Ay, sus. Ay, nana. Sige na, Bilyo. Ako na lang tubagon. Miss Lily, ayaw. Hello? Hello? Dalia! Ikaw? Uy, kinsa man na.
Miss Lily. Ha? Ako na... Kinsa? Hello? Kinsa man ka? Masa ba tuyo ni mo? Tubag. Dali ka na tabangan ko ni mo. Padyo ko sa kung puyo-puyo kung di ko maka-excuse gikan siya mga kamot. Miss, ako ito mag-anabi. Ang binang auditibo, Miss Lily. Sorry. Wrong number man ka, day. Mas hapon. Parehas ng orasa. Manawag ko ni mo. Dali tabang kita ko. Kailangan tabangan ko ni mo. Mamatay ko kung dili ko ni mo tabangan. Sige, bye. Oh, Miss Lily, naon sa ka? Nganong kalit lang, milis pa ng naon ni mo. Miss, naon sa ka? Nganong wa magabay butang? Wa man. Kuan, musudon ako sa kwarto, ha? Naglain ako tiyan. Uy, wala. Naon sa to siya? Kalit man lang ng luspad. Kinsa man katong nanawag? Kanina tayo hindi ibalik ni Jigger, oy. Pero ang iyang tiyo mo si mapagan kung di ko mabalik. Kawas pasad. Huwag ko maganda ang kwarta. Kailangan sunod ako ang tambang ni Lolo. Kailangan musalig ka na ko, Jigger. Aron din ako niya hugtan sa pagbantay. Pero niduta na yung inoyos, oy! Naunsa na sa itong tawag ni Lily. Naunsa na sa kasya. Pastilan. Lain ko po naman sa rin na hitabo. Unsa magiday ka na lalaki ang ikabuangan. Nga nung mikuyog pa manggad siya na tawhana. Uy. Lili. Lili, hay ka. Lili! Lili, hay ka. Uy, kaya man lang kuno dia, Jigger. Lubat-lubatan masabtan ni mo ang kalaki niya. Hay, Lili, tiyo. Isuan. Ginayasan ko niya. Ha? Ano ba niya? Uy, garay, ay, Hay, si Lili. malubag ng liog ko. Ay. Tumagal si mo. Hay, si Lili. Ay, hinyaya. Taong kuduk. Ay. Girli, girli. Di ba ka? Anong kahit magaluwas ng tumat? Ha? Ay, nagutan ko sa mga bulingo sa ubos, oy. Kay, manglaba ko. Manglaba ko niya. Ha? Maglabar ka? Oo, oy. Ay, Naunsa man ka? ikaw. Muna magagidagaw. Nakalitan niyo ko, nakapangutan niya ko, Girli. Ay, sobra pa nakagidagaw tao na. Makadawag lagi ng bato agad ito sa ng bato. Hinom! Lutyo! Ay, nga po. Kulaya kayo mo kung pagmangkot sa mga. Grabe. Wata ka. Kuha na dong, unaya dong. Ako lang kang gisaway. Ibasin pa dyan, madutlan. Usto na! Ay. Gutom na ba ko? Usi uto. Gutom ko! Aw, iya ko. Pwede ka na salbi. Yung, pwede. Yung mga uta. Bilyo? Sir Arnel. Oo, saan naman? Huwag na nawag ni Lily. Doon na, sir. Asa? Kinsa man? Lalaki ba? Murag babae man, pero Pero unsa? Anong murag nabalakam ng naong ni mo, Bilyo? kuan mag Ganun day, ha? Kuan ka nang luspad mo ko si Miss Lily. Humanyag tubag sa telepono. Unsa? Nang luspad? Ako di man ko musulti nimo, sir, pero murag nabalakas ako kung nabalakaw nagtanaw siyang naong. Kay mura man siyang na problema. Mao ba? Diya ka lang. Ay, unsa man kay problema ining bayhana? Uy, makulit mo sa tanim mo? Kinsay na nawag? Gabi ha. Tabian na sa rin ng bilyo, uy. Kamao lang siya mutuman og sugo. Gipabantayan nako ang telepono nga mubagting. Aron makaila ko sa lalaki nga nangita nimo. Pero murag babae kuno ang imong gitubag ganina. Kay babae man bitaw. Babae? Kinsa man siya? Ug nganong mura man kuno na problema kaniya? Tungod kay... Kayon sa? Sulti ko kung kinsa ang nanawag.
Si Lily. Usa? Si Lily ang nanawag? Oo. Ang original nga Lily ang nanawag. Ug nga naman kunong nanawag man siya. Ha? May naong pa siyang nanawag. Doon na siya dakong problema. Unsa man na? Mahimo bang di na lang ka mangutana? Kinahanglan mangutan ako. Tungkol kay dili kasaligan ka ng kaluhan nimo. Pero siya imong gimahal sa una, di ba? Siya ang imong gusto pakaslan, di ba? Sa unang higayon. Pero karon, hoy, sa sunod nga manawag siya. Ayaw na gyud tubaga. Unsa? Pero nga na dili man kunin ako tubagon, bi? Basta. Tumanan lang akong gisugo nimo. Manawag ani usab ang kaluhan nimo. Ayaw gyud tubaga. Salamat nga. Wa magdagang pangutana si Jigger. Kinahalang tinudon ako ang pagpanglabain ng among mga bulingon. Aron mo tuo siya nga normal lang akong panghuna-huna. O nga wa ko maghuna-huna sa paglayas. Lili. Kanya. Walang lakang at Jigger. Oh, Sulti nga kos na tabo sa imong pagkawas kanina. Tiing man ka. nanawag ko Dalyalo. Nanawag ko sa kong kaluha. Unsa? Oh, mayon. Oh, unya. Unsa may balita? Unsa may resulta sa inyong panasulti? Ha? Wa may makadugay sulti. Uy, Kay murag doon na siya kauban nga naa sa duol. Pero nahibaw na sa Dalya. Nga nagkinahanan ko sa iyang tabang. Nga mamatay ko kung di ko niya tabangan. oh. Husto gid ng imong gisulti niya. Kay mo man gyud na ang may tabo nimo. Kung dili ka mo palayo ni Jigger. Magdungan kag kawa din niya. Ay, uban jud ko. Ayaw ko iwan ni. Ayaw ko ibilin din niya. Ay, paita. Maihaw gyud ko ni Jigger kay. Ayaw ka Luoy pala, Talo. Ay. Hatagan ti kang daan kwarta. Eh. Aron ko magkinaunsa ang panahon. Doon na kayo maggamit dayon sa paglayas gika ni Jigger. Sus. Paita sa itong kinabuhi din niyo eh. Gamay na lang yung antos, lo. Gamay na lang yun. Kinahanglan magkasabot na Miss Dalia. Ugma, manawag kong balik niya. Saon man nina ako. Di naman musukot si Arnel nga makiksulti pa ko sa kong kaluha. Pero, nakinalan sa kong tabang si Lily. Dalia! Ay! Dalia! Lily, naunsa man ka? Ano naghilakman ka? Gisungog man ko ni Ronald. Buangon ko na ko. Unsa? Isungugas bayot? Oh! Bayot gud na siya da. Palaway kaayo. Yala ka ha? Kay bugnoon ako tong bayot. Nakasaad ko ni Lily. Sakat sa gagmay pa may mga bata. Ako gid pirmi ang matabang niya. Pero unsang sa niya mga problemang sudlan. Ka mga lisod ba ini? Dagko kayo. Saon magkana ko si Arnel, no? Aram masugod siya makisulti ko ni Lily. Yatem pa. Hain naman ni tawhana. Anilang una ko sa gamay na akong opisina. Dili sa bahay magpunto. Kinsa nang saning nanawag na ako. Uy, si Yvonne nang nanawag. Sam sakit tuyo niyong bayhanay. Hello, Yvonne? May tuyo ka? Dili ko makatug, Arnel. Yvonne, di ba ka mo surrender? Dili, Arnel. Og may lain ko gitanyag ni mo. Unsa ka na? Hatagan ta kag anak, Arnel. Unsa? Naunsa ka naman, Yvonne, oy? Bisan unsa naman binuang masuda ng utok mo? Dili ni binuang ang ako, Arnel. Tinuod nga akong gisulti. Nga hatagan ti kag anak. Dako ng binuang. Hubog ka lang. Dili ko hubog.
Nakainom lang ko, pero dili ko hubog. O gihuna-huna ko dig maayo kining akong tanyag ni mo, Ardel. Mao man ang gikinahanglan nimo, dili ba, anak? Og mausad ang gustong makita sa imong inahan, apo. Yvonne, binuang na, ha? Dako ng binuang! Hain pa man ni si Arnel. Nga pa mamusod sa kwarto. Naman samsa ko eh. Ano mangita man ko niya? Bahala siya kung asa siya matog. Pero, yabag man gina akong kasing-kasing mo eh. Katog na, Dalia. Katog na. Ay, kalagot. Pangitaon ako si Arnel. Dili lagi ni binuang ang akong gisulti ni mo, Arnel. Tinuod nga willing kong muhatag ni mong anak. Yvonne, ipahuway na imong gibati, okay? Nagpataka ka na nagsulti. Tinuod lagi, tinuod akong gisulti. Hatagan ta kag anak, Arnel. Musugot ra ko nga himuon ko ni mong kabit. Sa? Ay, Yvonne, di na husto ka ng imong gipangunauna, ha? Imposible nang may tabo, okay? Nahibaw ko nga dili makahatag og anak kana si Lily, Arnel. Tungod sa kadaghang lalaki nga miagi sa iyang kinabuhi. Husto na, Yvonne. Katuog na. Dili lagi ko makatog. Ikaw ang niya sa kumuna-una kanunay, Arnel. Ayaw na pag-inom. Aron di ka dagon sa bisan unsa nga moabot sa imong nauna. Dugay na nila kung gustong mahitabo, Arnel. Nga makabaton tag anak. Oh, Yvonne. Mingaw man sala. Pero, nagsiga pa ang sagka sa opisina ni Arnel din sa mansyon. Mao na lang niya nagsika. Buot ipasabot. May tao diha. Klaro na lang kayo. Kasi Arnel na diha. Unsa ka ano ko na ko liliun? Ahos to. Hinayon lang ako lili. Ablihan ako hinapultahan. Aron dili siya makabantay sa sod. Arnel, klaro na kaayo nga dunay problema sa lawas si Lily. Kay kun healthy pa siya, nakabato na unta ka mo karon og anak. Mao nga, Arnel, please. Dawata nga akong tanyag. Ipapriso ko nimo, ha? Dili ta mapriso kung mag-amping ta. Sa ako nang gikaingon, musugot ra ko nga himuon ko nimong kabit, Arnel. Naunsa ka ng tao, Yvonne. Nawa ka naman sa husto nimong panguna-una. Si Yvonne ang kasulti ni Arnel. Hindi na ako madawat ng imong tanyag. Sa makikita niya kay Yvonne kang Arnel? Dili na usa ka butang nga sayon lang nimo ihatag nako, Yvonne. Uy, Ug dawaton sa dako ka sayon. Anak ang gusto nimo ihatag nako. anak? Yvonne, mahimo ba? Ayaw na kong tingtala pa, okay? Kita niya ka ni Yvonne nagkanak si Arnel. Bakit di ko nanguna si Yvonne nga masurrender? Yvonne, naibaw ka yun unsa na ko importante ang usa ka anak. Pero wa na magpasabot nga hugawan ako nga among kaminyoon tungod lang sa usa ka anak. Pero mauna lang ka na ang ipaabot sa imong inahan, Arnel, dili ba? Naibaw ko. Pero bisan unsa pa kadako ang gusto ni mama nga makabaton ko ganak. Di sa mahimo nga magpakasakos ka akong kaminyoon. Sorry, Yvonne. Good night. Hello? Hello, Arnel? Gi-off na di ang cellphone. Gibalibaran niya ang akong tanyag na anak. Bisag unsaon. Wa gid ay ko'y lami para ni Arnel. Tingali. Tungod kay dili ko parehas ka wild dilili. Nga daghan na kayong dahimong laki. Bati ka ginog kasing-kasing bisag unsaon, Arnel. Kiinsulto ko nimo. Pero dili. Dili ko mo surrender. Dili! Ay. Oh. Oh. Nga nung man diya sa sawag ang kong higdaanan?
Hoy! Ngano ni? Ngano nga man ni mo andama ang... Dalia? Hey, naunsa ka? Anong mugot naman sa nang naongi mo? Naunsa ka? Away ka nang mulihok. Unsa? Hindi unsa may buti mo ipasabutan na? Kung nasa ka gusto mo pahuway, awato ka. Og ingnon ta ka nga ganahan kong pahoy tapad nimo. Bahala ka, oy. Unsa mo to? Singka Singka. to? Gisingkaan ko nimo, ha? Buti pasabot nga gisapot ka tungod ako. But lang. Oh. Yun na, para good. Nga naman imong simot nga kasabitan mo nagbasket. Unsa maging problema nimo, ha? Yapag taga diha, oy. Wa. Sige, pangutan na. Katulad diha, oy. Sure ka? Ha? Okay ka lang kung matupad ko nimo? Ito pa diha, ganahan ka. Maning ka lagi ka. Sa magay mong gisaputan ako, ha? Dalia? Walagi. Basta matuog na ko. Ay, samok-samok ha. Oh. Ano ka pa magkamatog? Di ko katog. O kaya sige pangutan na. Kung di ko kanang di ko katog. Ay, wasa ko interes nga may bawas rason. Ay, salamat. Pagkahigda na gyud taon ko sa kong kama. Taod-taod na jud. Ay. Unsa ka diya? Nangmusmo ka man. Pagbuot. Unsa ka, uy? Ano di pagbuot? Oh. Di na ko ginahawa, di ganahan ko maginahawag, mangus mo ko. Bantay bitog. Ginhawa ka. Oh. Matuog na tao eh. Tugda diya. Ato di. Ugma ba? Doon natin tambungan meeting, ha? Di ko mo trabaho, ugma. Unsa? Mao pa gani pagsugod nimo? Mo absent ka na? Oo. Ano man di ay? Di na pwede ko absent ko. Bisa personal pa ko nimo sekretarya, tawag gihapon ko. Ugmatod pa nimo, asawa ko nimo. Okay. Sige. Kalma lang. Matuog na ta. Sige na. Tuka na ko. Di na ko katog. Oh, bahala ka na. Di ka matuog, eh. Basta ako matuog na ko. Bebe, share ng habol kay tugnaw kay sa aircon. Eh, tugnaw kayo, eh. At, ay! Sakit, oh, ha? Hinaya ka ako. Ang ngayop kang habol. Di pa sa padipik, matuog na ko. Matuog na ko. Di ka tugon niya. Matuog na ko. Mapagbuot na gugusay, sultit na dirigot. Ikaw ba? Ganiha pagigada? Murag pang bikil na ning imo da. Sultiin na lang ko unsay gisaputan nimo bi. Aun sa man. Nasuko ka? Nga ako kang gipugngan sa pagpakigsulti sa imong kalawa? Mao ba? Waoy. Oo niya, unsa mo gyud nakapalibog ang imong utok, ha? Ngano maning ka man ka? Ngano gisapot ka? Yan ako ganahan nimo. Ah. Yay. Hoy. Wa ko mag-apas nga ganahan ka na ako. Total, asawa-asawa lang taka. Okay? Asawa-asawa. Asawa-asawa na bitaw ko nimo. Mo na. Ikaw na ko nagbayad sa nga gibugna sa kong kaluha. Ay, kabala ka. Di na ko mahangyo ni mo ganak. Unsa? Gikapoy na ko ini ato sitwasyon, eh. Di gyud tingali ikaw ang mahimong inahan sa kong anak. Oh. Mao nga. Ay na pagduol na ko. Kaya tingaling makahikap na sa ko sa imong panit. Arira ko supa. Sama ni siya. Ura-ura yung ng luod. Bahala sa kadiha. Sugot tigit tingali ni siya ay. Nga si Ivan ang muhatag niya kanak ay. Ugma, di ka mahimong ma-absent. Dagan tagbuhaton sa opisina. Ha? Sige ha, diha. Tuhog na diha. Karoon sa'yo kang makamatara.
Alam, palibaran mo gini Arnel ang tanan kong tanyak. Patsin mo gini kikong daw? Kanong pisag kamay, dili magyong kumakabatyag og interes ni Arnel. Isip mo sa kababay. Nganong sa tanang pagbati, ang pagkainigsuon pa magin ang iyang gibati para nako. Ngano man. Nagpakauwaw na kong maayo niya. Pero walang gihapon ni epekto niya. Misamot ang gara sa salbahis kalili sa iyang gipakita. Kulkal man unta ni. Pero nganong kitawat man siya ni Arnel sa dakong kasayon. Dalia, Good morning. nakailis na ka. Oo. Wa na lang kung magpaabot nga makamata ka. Ingon man ka, masayot ta. Manay niya, isayo kog bangon. Oy, Okay na ba ko niya ako atar? Maninis ni na nga ikaduhan ni mong gipili para na ako. Ang ngayon ako? tangayan ka. Pero ay gara. Wa man ko kumugara. Di medyo ko garaon nga pagkatao. Sige na, lakaw na. Ipaandam na nga itong pamahaw kay manlakaw dahin ta. Okay, my love. Ayaw na. Ngano, my love? Kung sa may nakaon mo nga, gaan mo kayong kabuot na ko ron. Da. Di kapoy lang ko pakiglalis. Gusto lang kong kalinaw ron. Nga naman. Ingwana na lang yun ko. Gusto lang ako ablihan og nindot kaayong adlaw. Aron ba nga kung doon na may makapasapot ng ko karon, gaan-daan akong kasing-kasing nga mudawat o mga pagpakauwaw. Pangaway nga was lugar. Si Yvonne ba ang buot na yung pasabot? Milain pa. Siya. Pero, dawat na nako eh. Nadiligi ko niya madawat. Pao nga ako nalang ang damon-daan akong kaugalingon. Ako nang i-ready sa tanang di malas nga moabot sa kong kinabuhi. Sige, my love. Magluto na ko. Say, magluto na ko. Ayaw pagluto. Panugo dito sa kusina kung unsay gusto ni mong kauno na to. Pamahaw na to. Ha? Makabuot ko dito? Natural, asawa guta ka. Makabuot yung ka kung unsay mong gustong kanon dito. Yes. Okay. Ay, wag ibuot ba yan ah. Sige, laos na sa tong opisina. Handa madaan ang akong kinahanglanon nga mga folder dito. O kuha sa sekretarya. Okay. Kaluoy sa simong sekretarya, oy. Akong sa pawan, no? Ay kabala ka. Ako nang ipromote ang akong sekretarya. Di ka magawala na. Okay, soda sa opisina. Doon na lang ko ihapit doon sa laing department. Okay. Oh. Yan, nasab ko ining kinabuhing fake. Pulos namang ginilumalabay tanan, oy. Sao na lang ka, no? Kung maanad ko, ani. Aniya, magbuwag na migdahan si Arnel. Ay. Hello? Abdi ka ra mo tubag, ah? Apti ka sa imong nanawag, Doon na kay matadirino. Panuway ka? Mahimo ba, Yvonne? Di na lang ta mag-away. Matiguang gitag sayo ini kung mag-away ta pirmi. Musuro ka nga kung dugo kung makabati ko sa mong tingog, eh. Ihatag ni Arnel kining telepono. Doon ako'y tuyo niya. Sorry, Yvonne. Tuwa pa sa gawas kong bana.
Umahin mo ba? Ayaw na siya sa muka. Kasosyo, Miss Negosyo, oy, panuway. Busang manawag ko niya kung gusto kong manawag. Emergency ni. Doon na'y problema sa kumpanya. Oh. Doon na'y stockholder nga mo pahawa. Tungod ni mo. Mang patawagan siya nako. Ay, aray. Puntakan ko sa maldita ay. Huh. Pailob lang, Daria, ha? Pailob lang, Guday. Mulabay na gining tanan. Ay, kung wala ka din, he. Mawa na ning tanan. Oh, may nanawag? Doon mo lang. Ang imong Yvonne ay. Patawgon ka niya. Kaya doon ako na problema sa negosyo tungod nako. Dini ka lang. Oh, asa man ka? Atuan ako si Ibon. Diyan ka lang, ha? Saan naman sa itong gisulti ni Yvonne? Unsa na sa iyang giingon nga problema sa negosyo tungod nako? Oh, sa'yo balik kang mimata. Oh, misayo lang. Nagandam ko sa pagkaon na to. Nga katawa man ka. Wa, talipay lang kung nagkuno na ini mong ipakita karong kayo na ko, Lili. Lili, yan nga ang ipapalit mo sudan. Andam ko dito nan. O dong, senyorito ko ka na mo. O saman, maglamisan ako, magdiga mo. Ako na. Ako na yung maglamisa, lo. Jigger, kaligo na lang. Ay. Araw magkakaon ka na. Hala, kanindot. Ay, sige na dong. Kaligo niya, aramamot ka. Aram makakaon ka niya. Time pa. O, saman god. Kuyawan ko ini da. Iyay. Ha? Ha? Uy, Ganong sobra mo mo kaayo na ko karon. guwapo. Unsa man? Gwapo karon. Ay, Doon na mo idutang plano na ko. Ikaw, no? Huna-huna na ginani mo. ikaw. Kaya doon na may daotang plano. Bangon na diya, oy. O kaligo na. Ano sa'yo problema? Aw, importante pa din mo ang atong negosyo. Ano sa'yo problema, Ibon? Doon ay usa sa atong stockholder ang withdraw. O kinsa man siya? Si Mr. Ching. Nga naman ko, no? Huwa ko mahibaw. Tawga siya og atimana. Ikaw lang ang makatawag niya kay... Of course, ikaw ang presidente. Makig-meeting ta niya. Kung ako pa'y ikaw, Arnel, personalo ni mo siya tawag. Kamo ang pagsulti. Kay dili siya musulti na ako sa rason sa iyang pag-withdraw. Mula ka ako. Ani ka lang, ha? Ha? May importante kong meeting. Ug kung di ko muli sa hapon, pauli na lang. Ipakuha ta kang bilyo. Karon na lang ko ipakuha, oy. Di ko mabuhay dugay din, he. Okay, pabuta din sa bilyo. Saan daw siya? Murag, problemado magigagnaon si Arnel. Nasa ba ka to siya? Kisan mo sa ninanawag? Ito bagon, be. Ako ko'y personal nga sekretary. Hello? Pag-ampo lang nga maam-ama ni Arnel ang usa sa among stockholder. Kay kundili, ikaw gyud ang nagdagdimala sa among negosyo. Ano ko daw ako may pasanginlan? Nga ikaduha pa manong adlaw na ako sa pagtrabaho din eh. Upamagani ko ba kahit kapag computer? Wapa ko nahimo. Tungod kay hugaw ka. Ug ang pagpunit ni Arnel og babaeng hugaw, makapahugno sa among ubang mga stockholder. Og si Mr. Ching, siya ang usa sa labing dako og share ining maong company. Unsa? Ano ma-explain pa man ko nimo oy? Nga di ba sa di ka makasabot? Takasabot ko gusto na stockholder, uy. Pareha sa nag-shareholder. Tagyan na siyang share of stock sa usa ka corporation. Pero, ang ako pangutana, ano gusto man siya mo-withdraw? Oo, tungod tingali nimo. Pangutan-a ang bana mo ha? Kun ngano? Bisit ka gid Lili. Nagdagyo kag di malas na mo. Aray! Unsa naman sa niyo, uy? Ano na ingon naman sa niini? Hindi ko hunungan ini bayhana ay. Asa magka? Hindi ko ni mo hunungan? Pero
Pero ako may mo pasulong sa tanan. Kung gusto gi kay ilugo ng akong bana, pagwagi ko niya karon dayon. Kay mo pirma gi ko dayon. Aron imo na siya. Aron malipay ka na. Miss Lily? Bilyo? Oo, miss ako. Kung tawag na ko kay pakuha pa kasi si Radel. Usaman, kuhaw na tika? Sige. Kuha ako, Bilyo. Gusto na ko mapalayo yung opisina, ha? Sige, miss. Kuhaw na tika. Alam niya atong pakla yung imong napalit yo. Daghanan sa sunod yo, ha? Ako na magpaklay sa sunod, Jigger. Maayo mo ko, ana. Bitaw, hatagi lang may kwarta kanunay dong, Jigger. Para lamay kagsudan kanunay, Jigger. Oo, kana yun. Di? Inyo yung timanon, ha? Oh. Pero, tiyo, dili. Ayaw pirmihan ng mga sudan nga magkapatay na ako. Uy, siya ba'y magkapatay ba? Di man niya magkapatay yung mga sudan niya. Sige na. Lakaw na ko. Doon ako kikita ng kliyente karon. Jigger? Mahimo bang magtinda-tinda sa kudinhi? Oo, pero dili pa karon. Ato nang palinawinawan ang panahon. Sige, pangita pa ko sa mga tao ni Jeffrey. Na may sulban niya dong. Ang di ka mailhan. Ano sa tiyo? Magpausap na tas naong parituki. Ako, simple kayo, mapataas ko sa ilong. Ayon mo na kong Amerikano nga sa naon, pero buwan ng tingog. Gamit silang utog mo tira. Ayan. Gusto ka tiyo. Pero nya na kung daghan ta kwarta. Ay, di mo gamit, di mo. Kira, dito ko. Maminaw, di mo gamit utok nitong tawa niya. Ay, bagtok niya. Ay, salamat. Di na siya higpit na ko, lo. Wala si pag-ampin lang tayo bisag higpit kay marunong rin ba ng tawa niya? Olo, kinahanglan makapanawag ko sa Bredalya karon. Kinahanglan makalaya sa tadinhi. Miss Lily, may problema ka? Daghan, Bilyo. Abi ni mo, miss, believe ako ni mo. Ha? Naibaw mo ko sa katakos yung problema. Pero, believe ko sa mong kaliguan ba? Nahibaw ka sa kong problema, Bilyo? Oo, miss. Naibaw ko sa tanan. Sa? Pero ay kabala ka. Ay mo sikreto. Ako sa nang sikreto. Kisa ko labang tinabangay, gawa sa itong naa sa ubos. Nakadungog ka sa tanang giyaw-yaw na ko ganina sa phone, no? Oo, miss. Sorry. Nagkapamatig ko. Og, sa tanang kasuko ni Miss Yvonne mo, saksi ko. Og, O saon sa Bilyo? sa imong sikreto. Ha? Nahibaw ka sa kong sekreto? Oh, Miss Lily. Nahibaw ko sa tanan. Gikan sa mga litrato nga gigunita ni Miss Yvonne. Mao ba? Nganong misod man katong buhatan, Miss Lily? Nganong... Ngano nag-call girl ko? Mao ba na termino nga gusto ni mo isulti, Bilyo? Oo, mao na, Miss Lily. Kuan, sorry ha. Usahay. Ang kinabuhi sa tao, dili mo mataga ng mga panghitabo. Bisan nun saan mo plano, doon naging mga sitwasyon nga ikaw ang kontrolon ini. Huwag ka lang mabuhat. Kawat sa pagdawat na lang sa tanan, Bilyo. Pero, naluoy ko ni mo, Miss Lily. Nahibaw ko nga, nagbago ka na. Oh. Miss Lily, mihilak mo ka, Miss. Bilyo, dili mo na ito mamauli, be. Ha? Asa man ta, Miss? Kuan, gusto na ko daplin sa baybayon. Oh. Gusto ko magpahangin. Kayo akong dugan. Sige, Miss. Mamagay mong gusto, sige. Manghapitag, daplin sa baybayon. Mao di ay nga way mo tubag sa phone. Kay wa day din ang malditang Lily.
Lily, daghan ka giguba sa imong pagtunga sa kinabuhi ni Arnel. Daghan kit kaayo. Og dili ta kit katugutan nga mulampos kang babayhana ka. Dili gyud. Ani ko magpaabot sa pagbalik ni Arnel. Okay na ka din, Miss Lily? Okay na kayo, Bilyo. Miss, kung ano sa man ang imong problema, pwede na gid nga ipakonsultihan. Magkatago ka ba sikreto, Bilyo? O, makatago kayo, Miss, uy. Sakot ang giingon nimo nga ang imong sikreto, may mo sa takong sikreto. Unsa man na, Miss? Mas nindot ba doon na tayo kasumbungan sa itong problema? Gusto ka, Bilyo. Sakit na kaya kundukan. Wala ko kahibaw sa buhaton. Unsa man ang gusto nimong isulti nako, Miss? Si Arnel. Nanawag. Tubagaw na, Miss. Kuyaw na ako na, mo'y masuko. Hello? Ay, ka magkaroon. Niya ko sa Daplins dagat. Nagunsa magkadala sa Dumplings dagat. Di ba gipakuha tamang kalibilyo? Oo, pero gusto pa ko magpahangin. Ikarabita nag-ingon nga mabuhat ako tanan akong gusto mo aton. Ganahan mo po magpahangin. Napahangin ko din eh. Mura magkag naghilak. Ha? Kung sa may problema naman. Ay gid isulti ni Bilyo. Suod na sila sa ipon. Ha? Umani mong pahangin niya. Paulis bay. Ato na ko pabuta dito. Kaya doon na ko sulbar ng problema. Bahin ba na ako? Bahay na itong tanan. Sige, bye. Miss, nasuko ba siya? Wa man. Okay ra kung magdugay tagamay din eh. Doon na pa man siya sulbarong nga problema. Mo ba? Unya ko sa manang gusto namin isulti na ako, Miss Lily. Sorry. Dili pa ko ready nga isulti ni Nemo, Bilyo. Ha? Nahadlo ka musulti ko, Miss Yvonne, bahay na na? Ha? Miss Lily, mas pabor ko nimo kay ni Miss Yvonne. Sakay-sakay nga ako niya. Kay masuko man ako kung di na ko himo importante. Pero di sa ko mamugos nimo kung dili ka mosalig nako. Sagdi lang, Bilyo. Musulti raw niya ako nimo. Sige, Miss. Basta magkasalig ka nako. Ang imo sikreto, ako sang sikreto. Salamat, ha? Ingnan ko ako na gusto na ka mo pauli. Ayaw ka balaka ng Miss Yvonne. Sa sunod ka pasakitan ka niya, ako na siya badlungon. Balik masuko siya na ako. Makahimo ka, na? Basta ikaw, Miss Lily, magkahimo ko. Bilyo. Yvonne, niya ka sa opisina. Nagpaabot ko nimo. Kumusta na ang pagsulbad nimo sa atong problema? Problema nga gisugdan nimo. Arnel! Unsa ko nagipanulti nimo? Ikaw ang misulti kang Mr. Cheng. Bahin sa tinuod ng pagkatao ni Lee, di ba? Kuan? Libaw ka bag unsay rason ni Mr. Cheng sa pag-withdraw? Ha? Ha? Nga naman. Unsa man di iyang rason, Arnel? Ang iyang rason, mao nga nangasawa ko og Colger. Buti pa sabot. Nga huyang kong klaseha sa pagkatao. Incompetent kong nga pagkatao. Arnel, Ug wala ang makahimo sa pagsulti ni Mr. Cheng bahin sa background ni Lily. Ikaw lang, Yvonne. kuan. Nasipyat ra ang akong baba, Arnel. Good. Nahinumdum ka sa pag-meeting nato. Nagsigikid og pangutana si Mr. Ching nako bahin kang Lily. Og wa ko magtuo nga iya ditong seryosohon. Naibaw ka gyud. Nga usa ta ka korporasyon, Yvonne.
Og dakong share si Mr. Ching sa atong negosyo, di ba? Mapiangan ta kung mo-withdraw siya. Sa ning tanan ni Lily. Imo ning sa! Kaya nagpada ka sa imong pangigi sa asawa. O kay imo maning gisugdan. Sulbara ni! Unsay? Bakwi ang imong gipanultoy bayan kang nilingan to ni Mr. Cheng. Kaya kung mu-withdraw siya, mu-withdraw sa go. Nakadungog ka? Mu-withdraw ko sa tong negosyo. Mag-ihay ta, Yvonne! Arnel! Nakita mo na, Arnel? Kung unsa ang nahimong kagubot sa imong asawang call girl din sa tong kinabuhi? Hangtod ang atong negosyo na uyog na tungod niya. Tungod ni mo! O dili tungod ni Lily. Ikaw, Yvonne, ang nagsugod ini problema. Busa sulbara ni! Biyai ang imong asawa. Og ako ning sulbaron. Yvonne? Ingon ka ni anak ka desperada? Oo, Arnel. Tungod kay sobra na ang pag-insulto nimo sa kong pagkatao. Sobra na. Wa ta ka insulto, ha? Giinsulto ko nimo. Giinsulto ko nimo pinaagi sa pagpangasawa o call girl, Arnel. Wa ka ba mahibaw, ana? Nahibaw ka gyud kun unsa ti ka kamahal. Pero gibaliwa ko nimo, Arnel. Kay mas gipalabi nimo ka ng Lily nga hugaw. Yvonne, hinaya ng tingod mo. Ni ata sa opisina. Ha, wa ko'y labot. Wa ko'y pakialam kung asa ta karon, Arnel. Gusto lang ko mahibaw ka kung giunsa ko nimo sa pagpasakit. Wa ka na ako pasakiti. Tungod kay nibaw ka gyud kung unsa ray akong gibati diha nimo. Og di na nako na sa. Kung nganong mao ni gibati nimo nako. Tungod kay wa ta ka pahimusli. Imo ning sa tanan, Arnel. Tungod kay gipangga ko Hosto na! nimo. Ay naku gatagi ang imong mga katarungan. Nga way hinungdan. Way hinungdan para nimo. Pero importante ni para nako, Arnel. Kay mahal ti ka. Hosto na! Kinahanglan sulbaro nimo ang atong problema ni Mr. Cheng. Aron di maluka pa ang atong negosyo. Kung maluka pa man eh, ikaw ang hinungdan. Kanang Lily ang basula, ug ayaw ako. Naunsa ka naman, Ibon. Nganong ingon naman ni Ana ang dagan sa imong utok. Miss Lily, okay pa ka? Okay pa, Bilyo. Nakapangungaw na ko sa kugipati din sa baypayon. Kinahanglan magkod nga normal kumabot sa bay. Aron dili na magpangutan na panginahan ni Arnel. Imo na sang inahan, Miss Lily. Kay asawa ko kang Sir Arnel. Ayun ako pa hinumdumi, ano, Bilyo? Saon sa Miss Lily? Nga asawa ko ni Arnel. Pero nga naman, Miss. Mao na tinuod. Asawa mo ka niya. May problema ba mo sa inyo kami yun, Miss Lily? Mao nga, di ka magkahatag apo ni Madam Corazon? Ha? Kuan. Kanang... Kinsa man ninanawag? Number naman. Hello? Sige. Paglipay na diha, Lily. Kaysa dili matugay, mukamang nasa yuta ang imong banat tungod nimo. Ifon? Nanawagit ko nimo, Lily. Aron mahibaw ka, nga muluka pa na ang business sa imong bana sa dili madugay. Tungod kay mo withdraw na ang usa sa among stockholder, tungod na nimo, Briset. O ano na kita mo withdraw mo na siya? Nga man siya magkailan ako. Nakaila siya nimo, oy, Lily. Og nahibaw siya nga call girl ka. Unsa? O yun sa mga pagkahibaw bahin ako. Nga dili man mikaila ha, Yvonne? Huwag ko magkakitan sukad-masukad na yung kasusyo sa negosyo ninyo. Ha? Nga nahibaw man siya sa trabaho sa una. Tungod kay ang daotang baho, kung imong tabunan, mangita gyud og lutsanan. Mausad na ang imong pagka-call girl, Lily. Yvonne, bisan unsa pa kadaotan sa kontrabaho sa una. Kung way manabi, way mahibaw, way magyaw-yaw, ug way manutya. Pero sa nahitabo karon, klaro na lang kaayo
nga doon ang misulti niya. O kung makasulti lang sa mga tao, bahin ako. Maurag yun ikaw, Yvonne. Oh, wala man ka makatingog. Natukan ka? Natukan ka sa kamatuoran nga ikaw tabian? O kay ikaw man ang tabian, imo na katugdanan pagpugong ang imong kasosyo sa negosyo sa dili pag-withdraw. Ayaw kong sugo ang panuway. Dili ko panuway. Tuod kay dili tayo gala. Hilom ka lagi. Kalabkot yung bayana. Tigil ko di ako nungan da. Hindi ka na masurrender si Miss Ibon, Miss Lily. Oh. Tangtangon ka sa kinabuhi ni Sir Arnel. Balag panita na siya. Yung ano na siya kapating. Niya, Miss Lily, o saman, masurrender na ka? Dili na mahitabo, Bilyo. Dali na, mamauli na ta. Ah, sige, Miss. Andaman ako sa kanan. Pabudaw ko daan kay init kayo. Saom ni na ako eh. Saom ni na ako pagsulba ng problema ni Lily. Oh, kasi man ninawag. Ay, siya man di ay ni. Hello? Napapa mo diya sa baybayon? Oh, pero pa doon na mimong lakaw. Okay, sige. Pauli na. Pahuway na lang og una ha kung malangan ko gabot. Sa minita po si mong lakaw. Ang nanatas bay magsulti. Sige na, pauli na. Gusto ko nga nanakas bay, hindi pauli na. Okay. Mulakaw ko. Anik lang sa bahay na ka? Kano sa man ko naman luagan sa pagbantay. Oh, dipindi na si mong ipakita ang performance. Yo! Yo, hayad mo ka! Yo! Yara ko ay. Sige, sinalong niya. Yo! Ah, Ay biyain ni sa bahay Lily, ha? wala problema. Naanan naman ko sa imong batasan, Jigger. Paling-paling man ka. Oh, natural. Imo mo lang tibangon o maayo kung asa ka makasapi maayo, tiyo. Uy, timbang pa. Amo, Jod. Pero, laay man din ni kon, wa ko'y buhaton, God. Mo nga, maglakaw-lakaw unya ko dito sa plaza. Ingat-ingat unya ko gamay dito. Ay, sus. Yan Okay. ang inat-inat yung rito. Oh, Di man na una ng sawa na ko. Uy, di na lang kailang imo pa kung ipaatiman ni Lolo. bitaw. Dako na gud ko. Ang gusto na ako mahitabo, nga di na ko magkinto ni mo. Ah, sorry. Sorry na. Ah, sige. Pwede na ka magkagawas-gawas. Pero, anhira ining mausityo, ha? Kasabot ka, Lily. Sa inyong mansyon, Miss Lily. Ikulbaan mong kupilyo. Miss Lily, isulti lang ang tanan mo gusto isulti. Narin ko si malikod ka nun ay. Okay na, kupilyo. Okay na. Lele, kumusta na inyo lakaw? Dali, so dali sa bahay. Para magkapahuay ka. Oh, hi pa ba din si Adel? Na si Bilyo may mikuha ni mo. Kwan, may meeting pa siya, mami. O madugay pa ko na siya. Mao nga, yun na lang kung ipapauli aron makapahuway ko. Mao ba? Nala, pahuway na lang. Kauno na. Sa'yo pa man sa nga ikaon, mami. Papahuway lang una ko sa mong kwarto. Ha? Nala, sige. Paitay ni, uy. Paitay gid ini, eh. Sige na lang ko pamakak. Hangtod ka na sa mani, uy. Ang magpuyok ini kinabuhing bakak. Ang telepono din sa sala. Ipakting. Kinsa man ka din nanawag? Mamitaw din, eh. Ako mutubag. Hello? Dalia, Lily? Ikaw? magkita ta, Dalia. Maluoy ka. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa buwan pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.